May hapon sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon. Northeasterly surface wind flow o hangin gikan sa amihanang silangan ang nagpasulabi sa Luzon, samtang wala kitay bagyo nga gimonitor sulod sa Philippine Area of Responsibility. Ug para sa kahimtang sa atong panahon sa probinsya sa Cebu ug uban ang dapit sa Central Visayas o lakip na ang Eastern Visayas, paday na makasinati og generally fair weather din aduna lakitay panagsang pagpanag-om ngadto sa madag-umong kalangitan ug patak-patak na mga pag-ulan, pagpanugdog og kilat labi na sa hapon ug sa gabii. Samtang diri sa may Western Visayas, posibleng makasinati og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat dala sa epekto sa atong intertropical convergence zone. Ug para sa atong temperature forecast ug mga adlaw sa Metro Cebu, 25 to 31 degrees Celsius, 24 to 31 degrees Celsius sa Bohol, ug 25 to 31 degrees Celsius sa Dumaguete City. Ug diri sa may Eastern Samar, 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 degrees Celsius sa Tacloban City, ug 24 to 32 degrees Celsius sa Maasin City. Ang adlaw mosilang ugma sa alas 5:33 sa buntag. Alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sundaw sa mga atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.